mo bumaros akong bana. Ka! Ba't ang siya ori, oy? Hala, pagdali niya kay makutlo doon na kinabuhi niya lang. Sige na, sipan. Buyong Mix TV. Buyan, nanagko na gyud akong mga binuhing baboy. Kanay kinahanglan na jud nga mobalik kog panarbaho ni syudad para makapalit kog lawog sa baboy. Dili lang kay lawog sa baboy akong paliton para pud sa kinahanglan sa mga asawa kay kung asawa hilig kay pagwapa. Ako karon uliong ko sa balay akong asawa, mananghid ko nga moadto kog syudad. May manarbaho ko balik para lang makapalit kog lawog sa baboy. Lap. Kanang mobalik kog trabaho sa syudad, lap. Nya kanang ang baboy na to ba ayo to pasagdi lap kay may nang managko ba. Wala problema lang. Kay hapit na manurot ang lawog sa baboy di ako balik no panarbaho kay wala man tay kapalit og lawog sa baboy nya. Wa sa koy kapalit og pagwapa nimo di ba? Naunsa inaanat di ka kalab laboy nya. Nya na ba? Pag amping diri ha, ay jo pohong ni pare. O dili lang poy. Aw ana yo ba? Labya kayo to ka. Di ko gusto. Oh, ana. Di biya ko gusto lab nga. Ako nang giagian, agian pa jud lain. O dili lang poy. Once nga malawayan na nako. Ako ana jud nalaway di. O mo jud lab. Imo ra ginila. Oh. Sige ulit tara na ang baglab. Masinyag, rasa ng uban ha, na mo palit-palit og baboy ba? Nya. Ang asawa de birahan. O dili lang poy. Ah, Tinanggap tarong ya ti ka labya kay ti ka. Sige na lab, nahinay na dito lab. Sige na, pare ako pala. Bye love. A few moments later. Yan, tingnan tubig o, tubig! Dagko na kita, mahali na gid taon niya akong baktin. Tin! Kira, tubig, tubig! Bakit? Ay, palito. Usa! Nakay bakti ni ma'am? Doon dili, di ko kadungog. Ha? Di ko kadungog, doon dili. Akin yung bakti ba? Bahay mo na ibligya, ma'am? Baligyan ni nako. Ibligya mo? Pero buyagin yung bakti, ma'am. Buyag kaayo yung taon. Buyagin, ma'am. Kaya anay, ma'am. Wala kayo ibligya anay yung balibuon, ma'am. Ay, balibuon? Anay balibuon ba? Wala. Hindi tapasag ko. Balibuon man ako, anay. Mo ba? Balibuon, anay itom, anay puti. Anak. Pili lang, anak. Di ba? Katong kasabot kong anay, katong like klaseng anay ba? Katong balibuon ng kuan ba? Balibuon na? Oo, Balibuon ganina akong anay. Unsan din anay yung pangita? Katong lahi nga anay ba? Kung kuan gi-mention. Paglaro, biya din hadi na ba ko anay, ha? Adi. Katong kuan mo ba? Katong balibuon nga anay ba? Wala, baktin na akong baligya o dili ni anay. Adi bigyan ni mo. Wala kay anong bigyan di ay. Baktin ra ganina. baktin. Baktin ra. Palitan na akong baktin kanang tulo baligyan lang ako na. Nando kani anayunon na ni nako. Ika na yung balibuon na di baligya. Nangita magagbalbon. Anang dili kayo balbon ka nakita ra? Ton ko rin palit yung baktin ko. Apel ka. Apilo ni mo ako ah. Nyahot doon na ni mo. Ako na hotdog pero ato sa natilawan na yung balibuon dia. Sure dia, imo dyan na hot doon kung makatilaw ka. Sige. Why ko sige. Sure ka ha? Okay, ang kumbana ba, tuwa ba sa syudad, palit og aralaog ani akong baktin. Asa na yung buwan na di? Oh my God! Wow! Agan na sa syudad, nagpalit og paralaog ani akong baktin. Swerte. Sige, ako na hotdog pero ikaw man na lang. Sure ka, ingon ka? Lagi. Sige, tara. Dali. Basta ka ha? Ingon man dyan ka ang hot doon og kanang palit ha? Lagi, ako lagi hotdog palit lagi. Kadit ra kay ni mga 5 minutes sa kibuto na yun. Magdali, kay basin ma-absent ta sa kumbana bisig na ukoy ra rito diri makit-an ta dali ah. Lagi. Usara ka. Kuan ra ha, usara ka buto. Di usar ka buto. Tanong din kita. Patay. Si Mari man na og katuong Mari to baboy. Holding hands man na sila. Hala. Kamuy bitaw ni pare na trabaho sa siyudad. Patay. Tanahon di. Di ako ano yung bala ini? Ito ko spesibuit ako. Kasi, tao ba? Kasi na yung nakikita ba? Spiring mo naman kinigipad.
kini. Paksik kini ron. Nagluod sa balay. Patay. Patay. Nagagugo na. 1 hour later. Nga pari ali. Di ko ukoy mag-asawa. At ay namunay yung ko pareha. Pre. Sana pre. Wala ba? Imo yung ko yung asawa pre. Pre. Wala lagi. Kupari ta pero imo. Pudian pre. Si Mari. Naunahan ko. Sus mo sa naunahan pre ba? Ako ang tami plano. Punya, ang duha nagsampaki ko sa school. Ibalik magka. Ano niya magka. Balik ko pre kana lagi nabili na ko. Pero ikaw mangunay sa di ka nako. Wala pre, wala. Ako mo naniid sa imong asawa kay pinangga kay kanako pre. Pag abot din ako kay plano unta kung musapaki ko. Wala. Ang baon ni Mari pre gyokay nagbayo. Ato, ni Mari to babay pre gyokay butakan. Grabe ay. Oh no! Badang. Tingog mo rin sa umbana. Patay si Uri oy. Hala, nga, pagdali na kay. Makutlo dyan ang kinabuhay ni Ma'am. Sige na. Mo balik ka babay niya. Man mo ako asawa. Sorry. May kauna ni pre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal